Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ayaw isulti ang imong gipasa. Kutob ra sa imong mga mata. Kahit peligro kayong mahibawan ang atong sekretong pagtinapangay. Oh. Berikot. Una-una rin na ito ng istorya. Nagkisinapot kita. Murtag mga amang ba, mga amang. Tiwasa. Paminaw na ko. Sama na ko, Franz. Ikaw biktima sa sama na ko. Oh, maunay ako muna-una. Franz, tanawa lang ko matake para kabasa ka. Maunay ako muna-una, di ba? Ha? Magpalahit ang style ining atong pagtinapangay. Magsinawatay ta, murag uyab. Kana, diretso yun, diretso. Uy, kasuko yung mura. Magkudang gikustam lang na awin mo. Tiwasa. Kay ambot pa kun nga ang tanan natong nahiskutan din eh. May bawaan man sa atong amo. Mao nga mag-amping ta. Kay lisod kay masipya ta. Patay tang duha. Maong piyait mastay. Ambiri. Sangka, lungkog ni mong papel. Tawon ko sa mga... Tadam, may diretso lang. Sus, tawgon ba ka na gusto kong una-una ni Tawana? Kay masakpan man yan eh. Tanawar, Tawana. Kung paan na tani niya na. Purpida. Bisuod sa CR. Kung sa ka to siya dito, gamiton baka to niya papel kung mapabuhagay. Yun na, be. Nag-usap ka diha, ha? Ha? Giyago ang biya taon na akong suwat, ha? Unain mo lang taon ng ipadara po? Nalipo na ka, Jumbo. Dili si Ara ko gisultan. Ako ni kwarto. Ah! Uy! Buwag nga, Denak. Makalipong, Berning, mag-istorya tas utok sa... Gusto ka naman sinalipong yun ko. Kwarto mo na nini mo. Naunsa man ko, eh. Kabuhi man tingali ko. Di na mo ko kaklaro. CR may tanaw na ko sa mong kwarto. Unsa kay tanaw na ko sa CR, no? Siptik tang siguro. Gipahayag ni Jumbo na siyang gisuot ka papel. Managtinguhan na siyang mabiyan ako. Apan dili lang niya ipasapa. Kay may nag-monitor ko sa among mga lihok. Ubis ako sa iba pagsultihan ini. May bawaan yun sa mga account. Sipot niya ipasabot ini. Kinsa nga account. Kina na magkasulti kay magtawag si Jumbo ini. Kinahanglan nga. Oh, account. Kina na magkasulti kay magtawag si Jumbo. Kinahanglan yun. Lagi ko'y kasulti tao di mo. Bisag jutay, bisag gamay, bisag dako. Wag yun ba ni? Wag yun. Gidugangan ni mo kalibog sa kong utok. Wa pa ko magahibos tinod ginungdan ko kanong nagkailaw, nagkakita ta. Wa pa ko masayod ko kanong doon ako yung gibuhaton. Kung kanong... Oo. Eh, iba na yun ang buod mo, sulti. Sige, tiwasa. Oh. Huwag kong istorya. Sige, go on. Do what you want. But please don't leave me. You break my heart. Nayabag naman noon ko ano eh. Ha! Lyrics mo rin nas kanta sa katong kanta nga title Parting Time sa Rockstar eh. Ditsoon lang ka na akong kanta, bras, no? Nindot sa na paminahon ito nga. Kaysa ako isulti, nindot na. Ha? Ikaw lang. May buot magkaka. No, Roda, bro. Sige, ako ikanta, ha? Try lang na ako, ha? Oh.
Kabut mga kuha ng kanta. Taas ang taon ka na. Si Paul, si Pera, may, sa Rockstar may kanta na. Adjuston lang ako, Brad. Adjuston lang ako, Brad, ha? Sa madalang, ha? Bahalag yabag. Ikaw rabi tayo, Judge. Nyamigo man ta sa ato pa. Daog na kung daanan, eh. Kaya, huwag mo ko'y kakanta, God. Huwag mo ko'y kontra, di ba? Eh, larga. Larga. Ako sang, ako sa inhimot sa akong gisulti, no? Kaya ako naman sa iwa mo katawa. Oh, di katawa na ko. Ambo to kag mabati og mo katawa ba? Eto testingan na to. Ikaw ka mao man kanin, no? Hay mas mayo ikay mo kanta ka. Unsa man? Una-una nimo. Ha? Ikaw ni kanta. Ako ni video ni bagi. Ako judge mo bagi. Larga go. Do it ang duha, ge larga go. Go on, do what you want. Ge, kanta. But please don't leave me. You break my heart. You, what should I do? Babe, I'm missing you. Please Don't disappear. These are the words that you should hear. Time again. again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, Tan. Lose you, Tan. Di ba? Mau na. Ha? Unsaan? Oh, unsaan na? Ha? Daog ko, Brad? Daog ko? Daog ta doa? Sabi niya, tingaw-tingawan man ako ni mo. Bayan sa tunog kaganta kan. Unsa mo ko, eh? Jumbo, seryoso ko. Seryoso ko sa mga butang nga gusto ko ipasabuti mo na ako. Ay, kaning, Brad, ilan sa paglabi anong sure, Brad, kay, kuyo kay matikioy no ka na. Kinsa mo ka, Jumbo. O kinsa mo ko. Nga nung nagkaila ba ta? Nga man ko klaro mo ninumduman. Kung unsay sugdanan nga klaro nga nagkaila ta. Patay. O, matugaan ko, ani. May bawaan ko mi ani. Prof, siltok. Kung mag-istorya ko. Tubag ko. Di, kuan ka ning, Brad, di lang kung tubag di mo, anak. Ha? Di lang, Brad, kung unsa may problema, ipadalo lang na to sa kung ako pasultihon. O diba, ni ako suliran. Magpuan ko. Kung sabay ko magkawa sa tao, pulos ina mo. O pulos binuang. Oh, sa to. Pulos inamaw, pulos binuang nga ako, Brad. O binuang pa niya ako, pulos unta to, patis ako gisabaw sinara nga pakul nga ako giloto. O nga ang lamas, pulos unta to sili. Pero taroma to, di ba? Di mo ko parehasa ng uban. Nga, mukalit ang kakatong ang utok niya. Musigang matang kalit. Murang mo kumbulsyon, di ba? Ako'y gipadungog di mo. Oh, tanawa. Pataka na ka eh. Nag-ingon magugkong. Ikaw? Ha? Nag-ingon ko? Ambuti mo, Jumbo. Ambuti mo. Ano naman siya ka? May kumbulsyon na po ka. Nga naman pagkuba. May balik. Mura mo kumide. Mura cracks. Unyang pagkuba. Unyang pagkuba. Bang pagtiwasyo itong guba. Itong yoyuhon, di ba? Saan man ka, oy? Tanawa. Gibalik sa glamba. Tingaling balik sa turun. Awa na. Kumide na ginirmaha. Tanawa na. May balik yun, eh! Wala siya may balik, Jumbo! Ako kini! Oy, Mandat. Ikaw, lagi na. Ikaw ka, ha? Ay, ako ko! Alang-alang dili ako! Ah? Mimuti si Brandy! Migula si Mandati! Purbida. Ilok ni na ako! O sige, ilok. Ilok-lok sa tika dire. Dali. Nalok na! O, kana. Very good kay imong gilok ang door. Ilok na ko! Gently! Gentle. Gently! Sige. Oh, humana! Manani mong lock, ha? Humana na kong sira! Okay. Look. Look at me, ha? Ha? Unsa man ning imo? You want rape me, ha? Unsa ba'y rep, oy? Maayo magsalad ka or ice kay i-rep gayon. Ay, purbida borreksyon pag yun ka, eh. Parehas na daw, eh. Kanang logos nga rape. Kay pugson mag yung tao na siya way gusto. Pero kanang isuot sa rep, ha? Wa may mahimo ang salad o bisan unsa nga imong isod. Nga sa ato ba, ref gyapon na, di ba?
Way lame. Bitaw, bitay lami. Buwaga. Ayaw Unsa may katawa lami, be? kay way lame. Unsa may lami, lagi. Ikaw. Taba niya ay. Paningotom gali ko sa mong istokadang Bradse ganina. Nya, lami pa na. Mayo ka parat ako. Aw, correct na. Pero mayo kag lami, wrong na. Jumba. Jooms. Juon. Juon. Lain na ba ta? Jooms. Oh, Juon. Musandi ko, Jom. Oh. Okay. Ngayon, so, uy, okay raman tataw ganina. Pero, miss. Uy. Musandi ko. To anak. Oh, Kaya ganun tatawa. sandi ko. Uy, banat. You are hitting my... Hiting ha? Oh, Unsay kuan ba? my keyboard. Unsay keyboard? Oh, lagi. Kini. Banat. Taka magang panipo. Di mo na keyboard taon. Akon sa Mayo gani, nakapanapoday ko. Forbida. Kung dili na keyboard, unsa man di ay na? Kini. Nanginit mas paminaw ko. Charger na nga overhead. Mao ba? Hala no. Timing kaayo ha. Lubat ra ba ning ako? Say lubat. Ang imo, nalubat. Ang kuan ba? Ang unsa man? Ang akong cellphone. Nya. I-charge ko, Ben. Mura Pedro. Di pwede. Oh, nga naman. Overhead lagi! Kapoy di mo. Ingon man ng writer, sundo di mo ako atuna. Overhead lagi. Ngano deg overhead? Pabungnaw na to. Atong paypayan. Unya, afterwards. Na may afterwards. Recharge. Sapa na, di ka mag-recharge ka, i-burn out. Ay, solar man ka na. Solar? Oo, di ay. Solar. Sumanda. Solar. Mintras makapagwanta pa ko. Solar na. Usay solar na. Mintras mapungan pa. Solar na. Solar ka na. Sibat! Hay na mas Bradsi. May gawas mo na eskular. Nagtuom kong diha na siya sugod ko. Wa mo gawas. May bawa pa ko. Na! Gisistinihan ko lang ito sa bandat nga nag-igat-igat ako. Saan na akong pagitaan ito, Hana, eh? Purbida. Si Brad ni. Wala! Siya tumisakay sa motor! Nisipat na sab! Asa magapunta, Brad, sa'yo, eh! Karon nga nausab mo na ang imong hitsura, Berto. Pinaagi sa maskara nga susama o hitsura sa tao kung tanaw. Diretso na sa kasino, din mga pila ka gutlo gikan karon. Maon ang regular schedule sa pag-adto ni Mr. Barilis. Oh, sa maong kasino nga niya, makita ko sa kung una. Very good, Berdugo. Very good. Ang ayan lang ay puson kining klasiya sa tao. Kay gawas gamay sa siya nako. Tikasan sa tikasan nga negosyante. Daghan sa iyang mga trabahador nga mireklamo niya tungod sa gamay kaayong sweldo. Pero ang gipapirmahan naa sa minimum. Siya si Mr. Cornelio Barilis. Sa lawas ng daan tungod sa iyang katambok, Barilis na hinungdan nga naapil siya sa mga sugbuaon. Cornelio Barilis. Nakita ko sa kung nauna ang iyang panagway. Cornelio Barilis. Na-upload na nako ang tanan nga mga data nga gikinahanglan sa Berdugo. Ang ako na lang gipaabot ang resulta sa iyang paglikidar ni Cornelio Barilis. Uy,
May signal nga misud sa database. A very familiar signal. A video call? Oh, kika ni Professor Juan Miguel Salvador. Oh my professor, my father and mentor. I will receive his call. Na. It's loading to open na. Makita ng video pane. How are you, my beloved son, in the Philippines? Professor, my father, I miss you. I really miss you, father. Oh, I don't know what to say, my Robert, my son. Me too. I can't even utter a single word to express how much I miss you. I want to embrace you, father. My mentor. The greatest doctor of modern technology on earth. Oh, that's too much, my son. No, father. Professor, for me, you are the best among them. There in the United States who studied modern technology and about to explore more. Oh, no, my son. I am only a single dot among those big balls here. Basta para nako, ikaw ang tanan. You are one of my gods in modern science. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!